At ispatan na po tadi mo. Oh, sige. Oh, okay. Asa man kunan kini? Oh. Lubagi gamay. Ati ka ba kadto? Oh. Oh, lagi. Wa di ka balhabal pag kuan. Wah. Pati ko suman mo sa kang RPM ni dayo. Pusugan man kay 1150 man na. Daga na. Oh, ini. Bah. Oh. Ada pa check up ro nagwan. Ada pa check up preno. Ang minor. The minor. Ano pa check up karon? Pirti magado kanang Basta importante nga mudagan, malipay nako. Malipay nako basta mudagan. Kay minor ni Jamoy mo dali ra na yung ramram ay problema ibalik na ugma. Ari na ho. Ay mekaniko ramram ba. Kas kang ninduta padaganon ay humok adyo. Oh, kama. Mo Daan lagi. Daan ba? Ako gani nga. Kayo Hindi ra sa pagkatiman. Lubog na magang. Mura ba sa imong pagkatiman? Oo. Oh, kita ka sunod sinawon ko man eh. Palitan ni mo nag iswan. Wa na. Kasinaw ko ni. Kaya mga lapok. Kasinaw ko kay butang ko na mapgad dili. 5 kag 20 mil ra. Atin na vlog dupog ang motor na. Apel vlog na po ng motor. Maapel gini murag imo jud ni salida halos tanan dito. Atar na. Makita la sa Danilo ani la kuan. Ha eh. Sa si Aw, kuha mo kanang friends mo day. so si Nagadio sa og si Kita ila di. kusog sa to blaho mo to followers. Sila si kuan ba? Si Di lagi gusto ko mo kuha na kay mo pa mo. Kay ingon lagi sa di. Do, yo ipalo ko usam di mo ko mo kuha na lagi. Kinan lang tanaw naman nimo to sa nakabutang pa. Ako palo. nang cellphone na kay ida igso nang padana gi ka Amerika. Kagka ka cellphone. Ila taggurat mo kila cellphone na pa tablet do ka tablet ng dagko. Kita na umbray ka to tablet nga ana po kadako. Matindak ko daghan sakto ka to tanawan. Ay ida igso naman Amerika asawa mo Amerikano. Hybrid eh. Limpyo ha pug adjubujag di diri mo. Yan na marami way baho. Bitaw. Ano ba baho kan mahong. Wa joy baho. Way baho ina na. Baho. Limpyo ha ay. Sa sige na ako. Bitaw pro bujag. Ana ra. Pila ka buwan eh? Gilutas na sa kabuan na o. 5 ka daw. Unsa man ning kolorog violet? Injection? Di ba kana kay sige lang binugo ay mga samad. Spray na kanang para di ma-infection. Ikaw pa nag-spray? Oh, tama. Paleto pa Dihas mga pro bujag oh. Sige magbinuruhay lang. Imong anaon. Meron di mo mag inspection mag-kuan. Puro Di langaon. Nakita ba langaw wa ba? Wa jud. Sekreto majud gumao din eh. Majud ni pagka maniho. Ayot. Ikapila naman ni mong kuan. Ano na yung manadon? Una pa ang anak ni Nija. Oo na. Nagbago mo ko kay tagdugay mo uwag kang una na nga durok. Katong ko po ko. Oh, sus, mga anak mag-adyo. Ay no maran nila gawa kung tutor nila tutuyanan kay Pipi kwarta lagi kay wa mo kan nagatisan pangati kwarta. Na may kanang katong pig drinker ba? Ano ang wala na. Diha, pig drinker butang. Ijahay lang tutoy diha. Diha tutoy lagi. Karon mo ko diha ano ba inom na sa so pero sila sa ko. Kuha pa ni kabuan mga duha. 35 days balay lagi karon. Kita pag anak 35 days. Lutas naman ako. Pero wa kay katong mga teknisan na nimo kuan dire. Wa, puro man nagtikis. Ikaw ra? Puro may injection ni. Puro badji? Ay, laki. Wa na gi ko anak kapo na. Wa na karon. Sa mo ni. Ano mga samad na silang pinaakan lagi. Mo nang mga istihan. Gato mo amigo, buhion na po ni Nija. Ina, hindi ko lagi pot, baligja pot. Hindi, dyan patiningon, pabuhion ni dyan, baligja. Baligja para litsonon. Kilo na o. Still lang maagin na ni, onde pagkakuan. Sa una magod kay, kao ka na akong uban gud nga. Aramang inikusod pa lang mong dadwa na, ngalis mo na. Kamu.
Imo mang Na mga tayo na sa kusako. panood mo kako di ay. Ora kay ako pa labog ng mga saging. Tambok na yung mga saging na. Oh. Para Iabono ra po din nimo. Oh, no. Tayo na puro ko. Oh. Si Bodo gani nga. Ruel. Furnace, palit na ako 20 kasakong. Kana kay ilang ikuan. Medya pong husi, palit po na ako 15 kasakong kompos. Kini imo na po ni palahonon. Oo, pala ko nun. Harang pa gahon sa. Gahon sa nila. Ah. So day no, na style. Nara. Ang uban ko no kay kuan man kana butangan og kana bang kuan sa galing. Pwede na po. Pero dogay mo tumalata kay tahok sa kanang Oh, tahop ba anza mo ibanig diha unsa ana na mag anak po sila mag awa, magkuan ng baboy, magkagid. kagirong baboy na day. Pao man. Oh. Sus pare bujag. Pila pud ka tuig pud nimo dispose ani? Pila ka anak na isa wa ma-dispose. 13 man to kaanakan, bali ito unom to katuig kapin. Usa pa ni tigda. Pero sige pagapo panguha. Anglin babalutan niya. Oh, kini duha no, duha. Aba man wa pa man ni. Aw tuig na ni Jaro kay ning anak na makausa. Kaya sa pagkabaktin tuig na niya. Di man niya kuan, di man niya supon kuan. Oh, kuan ka to anad ka to no? Oh. Mo hagwa ra man na. Sus lo jag ni kuanon. Mo ni lami patahon na. Limpyo ha bujag oy. Depende basta guwapo ang magbuhi. Mo reflect man po na sa imong gibuhi. Na bimbol roko basta ning nag ano. Bimbol roko mo gini na mo. Bantong rawa na ko kita sa mga salida nimo. Aw, na kita rek. Sa mga TV ba salida nimo bang gubat-gubat? Oo, ana. Mao de kay namuhi de kag Bale, ta diri sa kuan. awa na no kuan man ni kanang kontra man ni Eddie Garcia. Bidaan ta na. O Fernando Pozo Jr. Bidaan na tanang mga pelikula ba. Enjoy balik ko na. Ari ra ta mag-focus baboy. Okay, pwede basta anytime basta na kay baktin, pwede ta makihaw. Why agarong mga punso pilato. Tinuod oy. Ja, Kaya ka na lagi din ko. padong po dito ang kuan. Di ang either na ihira o Ihi na lamang. Ihira o tae. Ako nang ilang ligo nita. Ligo lang. Ano ka naman kay. Makahasa ko dito. Oh. Usa may kuan nga para di langaon. Mao ra to. Hindi na, basta limto lang permite mo nga, duway lang ako. Limto permite mo nga. Kataklasa lang ito daw, limto permite nga mo. At hindi mo na po kung gi-vlog na ito tayo mo na sir. Naon sa man di ay. Naman jud na. At sikat, nung sikat na po ito na. Makita man nga to sa kuan. Makita na YouTube ug sa Facebook. Klaro, nakakado mo. Klaro ka jud. Dahil mo kada ka-follower siguro. Oh, mo ingon na ning taga Musagay si Pail man to. Bitaw. Follower day. Way lahi ra man ang hong na surujan uban nga ramong inigbalyo bang sud. Bakagmat. Kanahan ng igsing kagaw. Ulti mo kani mamalitay. May ulsa pa rin mga baktin ni. Ligo matay. Sao bitaw nga na. Nana. Wala akong gusto kuhan. Ito ko na tininis ko may itong alaga kay ang mga customer do dito mga atras. Oh. Depende lagi nas pagkuan. Pag kanang regular ba? Ja, Kana mga kugihan pud. Awa na din magka durong sapi din ng adlaw ron. ana Kay 45 da pila ka buk unom. Pito ang hindi patsa. Apito. Doro. Kaon jud tag Ay nang puro bahan. kaon jud tag tilogon di ani. Sobra pas tilogon. Para kamay alaga ra. Alay kung napakoy daghang budget ko peste. Lamay kani duha tulo ko buok. Oo. Dako lugar no. Dako ka pwesto pwede pa manig punan mo duha unta dire. Ug nakoy kwarta lagi amon ko na diya kanang. Duha on dire duha on ana. Oh. Agahong Ang imo na po agianan. imbes na ron, agahong halinan na motor gahong kuha gapon, mga asikanan ra ko. Okay, alagay mo kita urag kuan. Gapon pa na kuha. Aw, pilay palitan na. 20 ra ang palit sa stego. Sa mga ripo. Oh, Jay mo gipalit og cash. palit ng kas. Ay gahong luma di naman dagan, di na protect. Ang luma, hanggang kang luma. Da, luma. Aw. Ako ba na naman ako. Nalaman na kay kuan man. Antik na ba na? At least nga agaw ko tong lola kulita atong amahan sa amahan. Ina nang gi. Inahan sa amahan. Oh,
Ingon to nga, El. Di man karon mga sunod mga henerasyon ninyo, hindi mga henerasyon manlupad ng mga putaw, manlutaw ng mga putaw dagat. Tinod man kay barko, nya ako ng Eroplano. lupad man. Oh. Da, naapoy panahon nga ang tubig mabaligya na. Tinod, Mineral water. Mineral water. Baligya na. Atay. Na tinuod to kitang mga istorya. Ang kuan wa po hintag na sa una nga kining tais baboy atong kanon. Awa. O naa pa maragya na manam na. Orot na ka do, di ka na din na makompos. Gigisa na. Ligdo mo na adobo. Mura na yellow corn. No. Pero na kumpos grabe panlabog na kuwang na kanang paglabog na may kuwang na sa mga saging na may nakasaging dinano dito sa ang bahay kay gibahin naman mo to pikas. Gibahin na ninyo. O tal mi na tumi mon amo pangaan ni iso na at bahay. Na ko tanam saging panlabog na ng kumposa ano lugar pa kay na busy mo ko din sa kuan kay alalay. So na lamang kaglaga. Oo, pagkuha ni pagpalit ni mo nito laga kadit sa kanang nilaga na kay 25 man. Salamat kayo. Mm. Yun ani manining pag maniho og pamuhig baboy nga limpyo. Ingon sila nga hugaw ko ng baboy pero di hugaw. Depende sa pag-alaga. Ja, unsa ka gwapo song amigo? So amigo mi sa una pa man eh. Gagmay pa mi sa una, wa na. Kami may mag-treasure sa humadyan sa una. Oh, lagi ang mo itong humayan nga. Man sa una. Lagi traktor dayo, hindo na ko oh. Gi traktor dan diri boy. Ug unsa ka gwapo, mao pod ang mga baboy. Mo reflect lagi na. Reflect na kay sino kal atong sino ko. Sino pod ang sampot sa baboy. La, unsa mazong buntag. Buntag. Uwi alang unsa sa YouTube ha. Ito na kabutay yung kuday naka. Taytiroy. Ang imong kuan